Sa unang siglo ang mga Hudiyo kasagaran nagtuo nga ang katalagman usa ka silot sa sala. Kini nga panghunahuna makita sa daghan kay nga mga panghitabo sa Biblia o sa ilang kasaysayan. Diya sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod 3 sa pagkakita sa mga tao sa buta, si Jesus gipangutana kung kinsa ba ang nakasala nga natawo siya nga buta, ang buta ba o mismo o ang iyang mga ginikanan. Kini nga pangutana sa mga tinun-an nagpakita sa panglantaw sa mga Hudiyo nga ang sakit o kapansanan mo'y silot sa sala bisan sa ginikanan o sa tao mismo. Apan si Jesus ni pakgang sa ilang panghunahuna og miingon nga dili tungod sa sala apan aron mapadayag ang buhat sa Dios. Si Judas, human nga siya mo traidor kang Jesus, nagbitay sa iyang kaugalingon. Ang mga Hudiyo nakita kini isip silot sa iyang daotang buhat. Ang ilang panghunahuna nagpadayon nga ang makasasala muani sa iyang gibuhat. O gihatagan pud tag duha ka insidente karon nining panghuna-hunaa. Si Jesus gipangutana mahitungod sa mga gipamatay ni Pilato nga taga Galilea samtang kining mga tawhana naghalad sa Dios. Ang ilabang kamatayon silot ba to sa ilang sala o ang mga tao nagtuo nga silot kini sa ilang kasaypanan. Si Jesus wala mo ingon nga nasilutan sila tungod sa ilang sala apan nagdasig sa tanan nga maghinulsol. Siya pod nihisgot sa usa ka trahedya nga nahitabo sa Siloam. Di nahugno ang usa ka tore og namatay ang 18 ka tawo. Kini usa ka tinuod nga insidente nga nahitabo sa Jerusalem ug posible nga naay mga nagtuo nga mga namatay nga mga makasasala tungod kay sila maoy natungnan sa maong trahedya. Sa susamang pahinumdom si Jesus nagdasig nga kada usa angay maghinulsol aron dili mahiagom sa kalaglagan. Natay duha ka puntos karong adlaw. Una, ang Dios mapailubon sa atong kabag-uhan nga himuon. Ang Dios nagpakita kanato og mapailubon nga gugma. Sama sa tag-iya sa tanom nga igos sa atong ebanghelyo, wala siya dayon mohatag og silot sa kahoy nga wala pa namunga. Naghulat siya, nagpaabot siya ug naghatag siya og kahigayunan alang sa pagtubo. Kini usa ka hulagway sa pagka mapailubon sa Dios sa atong espirituhanong paglambo. Ang kunon manato o dili sa atong kinabuhi, daghang higayon nga kita mapakyas, mangluod sa Dios, maluya sa pagtuo. Apan ang Dios wala mo putol sa atong kahigayunan sa pagbag-o. Sa matag adlaw nga kita iyang gipamata, kini maoy laing higayon nga gihatag sa Dios aron kita mag-usab ug mamunga sa maayong buhat. Pananglitan nato kanunay nga hinumduman mao ang kinabuhi ni San Agustin. Bugoy, kalibutanon, layo sa Ginoo diya sa iyang kabatan-on. Naugtas na gani ang iyang inahan nga si Santa Monica sa pag-ampo alang kaniya. Apan ang Dios mapailubon sa iyang pagbag-o. Sa husto nga panahon nakakaplag si San Agustin sa kahayag og kamatuoran og nahimong usa sa labing bantugan nga santos sa simbahan. Si San Pablo pod sa wala pa siya mahimong usa ka apostol, si Pablo o kaniadto si Saul usa ka tigpatay sa mga Kristiyanos. Apan ang Dios naghulat sa saktong panahon aron siya makasinati kang Kristo dito sa dalan sa Damascus. Ang pagka mapailubon sa Dios mao'y nagdala kang Pablo sa hingpit nga kabag-uhan. Kung atong tan-awon, ang Dios dili sama sa kasagarang tao nga dali manghimaraot sa atong kapakyasan. Ang atong kalibutan daghan og mga tighukom. Apan ang Dios dili ingon ana. Ang Dios naghatag og higayon ug usahay nagpaabot pa nga kita motubo ug molambo. Sa pamilya, daghan sa atong mga ginikanan kasuway sa pag-atiman sa anak nga lisod badlongon. Apan ang gugma sa ginikanan mapailubon sama sa gugma sa Dios. Sa komunidad usahay adunay mga tawo nga giisip nga walay kausaban. Apan sa grasya sa Dios sila mahimong instrumento sa kaayuhan sama sa mga
reformado nga mga adik o kanhi priso nga nakakaplag sa ilang bag-ong kinabuhi. Ang Dios mapailubon sa atong kabag-uhan nga himuon. Ikaduha, naikatapusan ang mga kahigayunan sa kabag-uhan. Laruhon nato ha, ang Dios mapailubon apan dili siya magpaabot hangtod sa walay katapusan. Sama sa tanom nga igos sa atong ebanghelyo, gihatagan kini og laing tuig aron mamunga. Apan kung wala pagihapon, putlon kini. Ang kaluoy sa Dios walay kinutuban, apan ang atong kahigayunan sa paghinulsol adunay limitasyon. Nainangutana nako sa comment section sa atong YouTube channel Binisayang Pamalandong. Sigon pa niya, Father, kining pagdumot, dili ba dakong babag ni sa grasya sa Dios? Ang tubag sakto. Ang pagdumot sama sa usa ka tanom nga muputol sa atong kalambuan sa espirituhanong kinabuhi. Samtang nagapadayon kita sa pagdumot, nagtukod kita og babag, tali kanato og sa grasya sa Dios. Pananglitan, si Judas adunay daghang kahigayunan sa pagbag-o. Uban siya kanunay ni Kristo, nakadungog sa iyang mga pagtulunan ug nakita ang iyang mga milagro. Apan wala niya gamita ang iyang kahigayunan sa paghinulsol. Sa ulahi, napakya siya sa pagpaubos ug nagpakamatay na lang. Sa laing bahin, ang kriminal nga gilansang uban kang Kristo nakahukom nga gamiton ang kahigayunan sa paghinulsol. Sa iyang katapusang mga gutlo, nangayo siya og kaluoy. Nituaw siyang og nag-ingon nga, Ginoo, hinumdumi ako kon maghari ka na. Unsay tubag sa atong Ginoo? Si Kristo mismo mipasalig kaniya, karong adlaw, kuyog ka kanako sa paraiso. Karong adlaw, hastang kadyak patawhana. Sa pagkatinuod, aduna kitay limitadong panahon sa kalibutan. Sa pamilya, kung aduna kitay panagbingkil sa atong ginikanan, igsuon, o kapika sa kinabuhi, ayaw na pagpaabot nga mawala pa sila una kita mo pasaylo. Sa komunidad, kung adunay kahigayunan sa pagpakita sa kaluoy ug tabang sa nanginahanglan, ayaw hulata nga mawala sila o mawala ang imong kapasidad sa pagtabang. Naikatapusan ang mga kahigayunan sa kabag-uhan. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato og daghang kahigayunan sa pagbag-o. Apan ang atong kahigayunan dili magpabilin hangtod sa walay katapusan. Ayaw hulata nga mahuman ang grasya, mahurot ang panahon o mawad-an ka sa oportunidad. Ang pagpailob sa Dios magpabilin, apan ang atong kinabuhi sa kalibutan adunay katapusan.